Huwag ka kita mo sikat. Nagbigat-bigat na kabuang ako. Ambil ba? Ambil ito. Ambil na ba? Ambil na kayo. Muna niya ano may makatagdangan sa trabaho. Una, manayaw mong tulo para mahugyaw ang mga tao. Hindi kahuman, yung istorya-istorya ginagmay. Pero, ayaw mo pagsapaway. Ayaw dyan ninyo bakantihi. Tuloy-tuloy lang. Unya. O, ayaw magsama niya! Magkita mo niya, oy. Mag-practice mo mga joke. Dayon ka ng mga punchline. Importante na. Kanang nindot, ha? Kaya aron ganahan ang mga tao nga minaw ninyo. Importante kayo ng mga punchline. Ay, Garlay! Ano yun? Oh, isa man. Ikaw ba? Di naman dyan sila kapugnan silang tulo. Mag-tryo na magiging sila. Ikay spinner, ha? Kuyog kanila. Hoy, kamao ka ko, anak. Uy, kamao ka, anak! Tudluhati ka. Oh, okay ra. Sige, magtudloy ko, ha? Baka daw sana dito. Ay kung siglangas niya ako. Kanang, huy, tingin ka ng inyong punchline, ha? Kinaraan na. Kinaraan. Kadungo pa lang kaka-practice na mo. Makaingon nyo ka. Wow! Genial! Yun, dito, ho. 1+1. Ah! Kana mo'y karaan? Kinaraan. Maniho na lang na, girlie. Ay, yung pagsaba. Kanang 1+1 ba? Ay, yung gamita. Pag-create mo kaugalingon ninyong joke. Maghuna-huna mo. Ay, bitaw mag-practice, Jud. Ang una itong buhaton, maayo itong pamatasan. Muna greetings ba? Ayun niya, unsa ba day nga na to sa atong grupo? Suggest lang niya ako, ha? Ang... Saan may maing pangan, Jud, ay? Kuhaan ka, ha? Chris Bagam. Nya. Mao ka na imong ngan sa among ang grupo. Nya kani usaw man ako ni ako ni sukmagon para mapangag. Ay! Mga mongon mo, eh. Bati ako nga naon, eh. Unsa kag Chris Bagos na lang ba? Chris, unsa to? Sitis bangus. So isda. Sino magkatawa mong di kakalitik? Lagos di ay. Tapos sa lagi ko natin, teriyaki chicken. Tris Guapitos. Ah, nanay Tris Guapitos. Kuhaan ka? Tris Cantos. Ah, Trismil. Kara, sakto na! 3,000! Oh, tulo kami! Tagsaklibo kami! Di ba? Nao kwarta. Basta kwarta ito sa tismi. Parihal mo dua. Nao kwarta. Unsa man day mo be? Unsa ina Mangita ka. Unsa maayo? Unsa day? Tris bagdo. Oh. na ako na. Unsa? Tres de Abril. Sakto lang ka, oy! Lugar day na. Apil na lugar. Mangita mo kay mangita. Muruna ka kaya mabuo gini. Sige, balita ka na maayo yun nga. Tres Andanas. May building sa nag-ibo. 3 pulgadas. 3 pulgadas. Hindot. Muna mo lang, abot na matag metrosan, no? Balita ka nang nindot yun ang kuhaan sa atong grupo. Nindot ang hand. Sa may maayo. Gabi sa sino. Dinat ani Brutus niya. Imo lang sa saligan si Brutus. Nag-away na naman tiyayaw niya. Wala, uy. Tarong lang gud na si Brutus. Ang dinalaan lang yun nila. Ma-abnormal na lang. Nya imo na gipa. Kuan? Gi palaom na nimo. Wala gani, no? Kana mo gud siya.
Anong ba na akong igsoon? Ni Kira, good. Sus, grabe na si kay kamukir niya, uy. So, mura naman na mo. Sino, uy, imo, hinulo na mura mo gara. So, nga siya, nagtuon siya ibog kay kaniya. Kung sa hinul, ay, gitrapuhan naman itong sa singot, good. Kanila sila lagi. Nya, unsaon man to ato ron. Nga, nagtuon man gina si Brutus og ibog kay kaniya. Unsa man yun, naibog kaniya. Wala, ay, wala, ay. Bisag, inato man to siya, no? Una-una ako, no? Basig ikaw, naibog ang Brutus. Unsa ka ako? Oh, muna. Saan ka pagpuyo diya, uy. Gusto na ako. Nindot lang siya ba? Murag, pugihan, nana, magbarkada, good. Suod ba? Pero wala ko gimin nga, naibog ko niya. Dahil na sa ninyo gunahon na, eh. Ang ato lang ba, nga di ka magpalabi og care anang Brutus. Kaya ba dyan kang yun ana ng iyang mentalidad? Or, kay may makay kaniya mo, hapyod, naibog na lang gid siguro ka. Lagi. O sa may gusto na mo, di kaya na ko. Ay wala ko mag-ingon nga imong likayan. Ang ako ba nga hinahinayin ng imong pag atiman niya nga isip nung igsuon na ba day isip ng igsuon nga imong hapyod na yung tapu-tapuan mo singot. Usa man na oy nga mo. Uyab. Si tawa ka na oy kanang feels ka to niya nga na kay pagbati niya kay galok-halokan niya maayo tang kuan dito imuhang gihatag nga panyo. Idugdog na to niya unsa. Hala sila oy. Nga mao na diha. Ay na to kuan na si Brutus kay na. Padung na ra ba mi sikat. Nagtrayo na ra ba mi. Apektado mi ana. Maapil mi anang iyang kalaki. Ugma kuan na siya masakitan si eng kasing-kasing di madamay mi. Ano to ba? Salig-salig adto niya. Ay nagpasubrain ang imong pagtangga adto niya. Asa trayo pa? Ay da, trayo god kanang sa varieties yo. Grupo na mi. Sure, oy? Oo. Sayaw ni mga kababayan ko. Ayaw, di ma. Dapat lang malamyo. Hindi lang isakson ko. Ako ay Pilipino. Oh. Ay! Tudlo eh lang ko. Uy. Mag-practice mo. Mag-practice man na sila. Tungha, kay para maanad ka ba? Ang kuan ra manggudana kanang pag-timing lang sa music mo na nagdaog kuan. Mindot sa ilahang variety. Nya, ano sa man ta mag-practice? Ugma, mag-practice to sila. Nya, sunod adlaw, basta duha ka semana yung practice. Okay na. Dawat na taanag mga booking, no? Okay naman po yung mga kaila dito sa South, dito sa North. Uyawa, sa di mo na, dapat kitag kaila. Oo, sige. Mga mayor, mga konsihal, mga NGO. Wow. Unya, kato si Bruno og imong bana. Makalito pa ka to. Nga hungaw man tog tingog. May ano? Rice, ha? So, di ka ta mauwawan ana inoon. napay mong bana nga lugos maglitok og unsa yang isulti. Na tagbaw ta ana, makamao to po mo spinner unya sa mo na ron sila. Isa pag na oy. Abi nimo, dihag impact. Kato si Bobot, katong tomboy. Magpapangag naman lang gaytong tuyo. Aron para lang silang show. Ay, aligre diha. Mao ba? Tuyoon gud niya pagpapangag. Ang sure diha, oy. Magpapangag ang katangtanan. Ayaw, di ma.